Juan Kapitulo 17. Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako, ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila, ug ikaw ania kanako, aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako atuaw sab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila.